Lay, kamingaw sa kalsada lay. Out na talay. Hubog man to bol? Daghan kayong gisiradong karsada lay. Kay daghan kayong nanagan lay. Ingaw man ron lay. Nanagan ng mga tao lay. Kasamtagi ano ron. Gipang sirado man nilay. Gipang sirado lay. Nagan layo. Close ang pikas karsada lay kay nanagan ng mga tao lay. Wow. Tikat na, sakto gina. Lay, sirado lay. Sirado sa kasadahan lay kay mga tao may pag-ion na lay uy sakyanan. Mo ni sitwasyon nato dito sa IT Park lay basta Domingo lay tagaan yung para dagananan ang mga tao sa close on mga tao ra gid agi lay so diskenan. Di panagan mo diha lay aron mo kondisyon yung lawas lay. Mabutan man lalay uy. Sirado mo diha lay ni dire lay. Tutuyok ng mga tao dilay. Mga tao nanagan. Pagsirad ang gali para layo sa disgrasya ba. Ni siya taps sa iyo biyahe taps Dong nareta ulit lay. Out naman tas ng trabaho. Ingaw kayong kasada lay. Kayong maron. Sa Domingo, mingaw kayo. Atay makita. Managat. Sa mga upo. Kaya